Mahilig ka bang tumaya ng 3D Lotto? Pero wala kang ideya o naguguluhan ka kung anong tatayaan mo? Pasok ka sa channel ko, baka swertihin tayo. Magbibigay ako ng tips kung anong magandang numero sa pamamagitan ng sariling strategy at pamamaraan ko. Pero advice ko lang po, huwag niyo pong iasa ang lahat sa larong ito dahil ito ay swerte-swerte lamang. Paki-subscribe na lang din po ng aking channel at paki-click ang bell icon para ma-update kayo sa mga susunod kong mga video. Maraming salamat po. Guys, good day. Good day sa lahat. Viva Pit Senior po sa mga taga Cebu. It's January 15, 2023. And mayong adlaw sa tanan ng mga nag-celebrate o sinulog dia guys sa Cebu. Sa akong mga followers na nga nasa Cebu guys, sa mga kaan na diha, sa mga solid supporters nato diha, Viva Pit Senior sa tanan. Okay? And then murag late na gid kaayo ta guys sa atong 2 PM draw kay na busy ko guys. Katong ni agi wala ko naka-update kay birthday man sa akong anak. So na-celebrate siya ninth year sa iyang tuig. So wala ta naka-update kay na busy kita guys. And then karon January 15 2023 recap ta sa result kagahapon guys, yung 368 sa 2 PM, then 503 sa 5 PM, then 9 PM is 089. And then eto guys, mayroon tayong pairing guys na masyadong maganda. Pinost ko to sa wall eh. Ako na siyang gipost sa akong Facebook wall nga na siya gwapo kayo ang 38 pair sa 2 PM. Ay 38 pair nga kaming, so kanyo 38. So bantayanan gini siya every 2 PM guys. Nice kayo ni siya. So nice gini, best ni siya sa 2 PM ug mogawa siya karon. Congrats na lang gid guys sa mga advance na to nga natagaan. So ug dili ni siya mogawas karon, possible ni siya ugma. So try lang gyapon nato, okay? So og best nato guys, nice gini siya gid every 2 PM. Focus lang gid sa 38. Nice kayo kay naagi jay 38 nga pairing. So pwede po siya mag double 3. Guys, pero dirito sa 38. So share na to atong combination guys. So wala man to kagawas atong last nga gipaabot guys, no? So possible basin mauna ni atong gihulatan, okay? And then so basin mauna ni atong gipaabot. So ito morning atong pairing nga atong combination na to nga guys nga 873. Pwede siya mag 873 target rumble. Yan. Kini siya pwede pud kaayo gid ni siya nga pwede pud siya mag 398 893. Pwede ni siya mag 893 guys. Yan. Pero yung best talaga 873. Pwede pud ni siya mag 183. Ana PR. Kana guys. So naay 38 gid nga pairing guys. So every 2 PM. So nice kayo na siya. So gawas ana aside ana na ako i-share guys karong 5 PM draw ha. So 5 PM draw lahi ni siya nga guide. So timan lang na ninyo guys. So karon January 15 man ta guys, no. January 15, 2023. And then nindot niyo siya sa 5 PM draw guys. 5 PM draw. Nice kay ni siya sa 5 PM draw. So ato ni siyang i-try sa bakas ang mga manok eh. Dagan mo kung mga manok dito guys. And then sa 5 PM draw, dugang na siya sa Buenas. Nasiguro ng itlog. And then guys, sa 5 PM draw guys, focus lagi na nga pairing guys sa kinyo. Nasa pairing guys nga 50 53. Kusog kayong hangin guys. Maulan na po gid siguro. 505303.
Kana mo ni siya ang best pair guys. Best pair ni siya sa 5 PM draw. Okay? So, if naamoy i-check pa man ako sa pattern ko kung say possible update lang ko niya. Pwede ko mag-post akong wall sa Facebook sa best nga combination. So, kung naamoy pairing shoot ani guys, maintain, i-try ninyo karong 5 PM. Pwede po siya 5-3, pwede po siya 0-3. So, kana na gyud guys. Focus lang ginana guys. So, lamig kay siya, pwede siya i-all no. Ug na makita na to ang best pair ani, pwede na to siya i-all. Nice kayo, di? Check ba na ako daw sa sige nice ani. Try best ani. Recap 5-0 tingali. Wait sa so So, nindot ani ang 5. Nindot ani ang 5-0 nga pairing. 5-3. Nindot ani ang 5-3 na pairing, guys. 5-3 or 5-0. So, basin mag-eskalira, no? Possible kay nga pwede siya. Pwede mag-iska, guys. So, kuha na siya kaning tentative lang ginin ako ni siya guys ha. So, pwede siya magkuhan. Mo ni siya akong best 5-3. 5-3 pair kay wala pa kagawas ang another 5-0-3. So, pwede siya mag-rest back ang 5-3 guys. Kana akong best pang 5 PM draw. So, nice kay ni siya nga pairing mong good. So, possible kayo nga kuhaon gid niya ang duwa sa result kagahapon sa 5 PM draw. So, kana lang good luck sa tanan guys. Paki-like, paki-share, paki-subscribe sa wala pa naka-subscribe guys, and paki-follow guys. For more updates, click the bell button guys para pag-upload na sunod na vids, automatic guys ma-inform kayo. Okay? And then sa mga nag-comments guys, hintay-hintay lang po nung mga na-screenshot ko na yung mga nag-share guys ha, kasi may araw din na makapag-send tayo pag medyo hindi na tayo busy, okay? And then yan lang po, and maybe mag-update ako mamaya guys for update sa 9 PM, okay? So God bless us all, and sana po manalo po tayo ngayon para pang sinulo guys, okay?